and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Mipalik man ang kwapang babae sa perihan, sir. Kay nangita sayang panyong puti. Unya. Ako isang kisultian nga, napunitan og lalaki. Ha? Unya. Unya, mingon siya nga kung makakita kog balik nimo, ingnan ta ka nga iuli iyang panyong puti. Unsa? Ang binayang panyo, sir P. Kay iya pa kong suhulan kung mauli na nako iyang panyo. Aha? Haim lang bayan na ron. Kay akong ulit niya siyang panyo. Kuan, wa man ko kabaw sa iyang bay. Unsa? Unya, unsa o man yung pagkuha ang iyang panyo? Kung makita ni mo. Ako lang ko na siyang tawgan. Unsa? Aw, kun mo na. Sa'yo na gudin yung matultulan. Gibinlan di ka niyag number. Oh, kipinlan. Bebe, hatagi ko be. Kaya akong lay tawag niya. Akong lay uli niya siyang panyo day. Dili inday ako nga, oy. Ha? Aw, unsam di pangani mo? Tag-ana. Agoy. Uy, tag-ana, uy. Murang musakan kung hebra di bata. Uy, Chona, hatagin ako siyang numero be. Oh. dili man tuna kungan. Tag-ana pa. Din. Dili sad. Baya. Sige na, day. Buotan man, no? Tagayin ako. Ay, di man ko buhutan. Gwapa man, gwapa. Di ko gwapa. Yun yung pitlo ko. Yun yung bata. Tag-ana, kintay akungan. Sige na, day. Asa man gusto kang kindi? Ay, dili ko. Kay masuko si ate nako. Mapangag man ang kindi. Mapangag na noon. Makapangag ang kindi. Ingon akong ate. Unya, mag-model man kong toothpaste. Inikdagan ako. Mong dili ko mukha og kindi. Be. Usam na imong gusto. Kwarta para sa kong alkansiya. Unsa? Mm. Kwarta na di ay? Kwarta. Kana? Kwarta. Sige. Hatagan ka kwarta. Pila mang kwarta imong gusto? 500 lang. 500? Huwag ka kasabot og 500. 500? Mm. Kadako gud ana. Day diin magkamakat og pagpangayog kwarta nga dako kayo. Ay, ato na lang, koy. Ayaw na. Siya ba yan? Sige. Naam ko 500 din eh. Sige, hatagin ako sa numero be. Naara di ay tukay-tukay. Taka-isa ko 500. Ay. Maro. Kaisa ko 500. 500. Pekay ko 500, kuya. Okay. Sige, good. Darang 500 oh. Kanan, kog sinsiyo na kay akong ihog sa alkansiya. Unsa? Sinsiyo? Ipasinsiyo pag ginini mo? Oh, sige na, isinsiyo na. Sige. Dali na ha. Magpasinsiyo tayo ni. Dali. Dali na. Asa naman to sila si Mimi o ang bakero lalaki ba? Nanood man sila og bangko. Magunsa man na sila diha. Magpaabot na lang ko nga magawa sila gikan anang bangko. Uy! Hala! Si Aldrin! Naanikit sa duwa sa fountain sa Fuente. Ako na lang siyang tawagan. Ala, wala pa man maabot si Ana. Ay, siya ba nang nanawag? Hello, Diana? Hi naman ka. Aldrin, sorry nga dili ko makaana sa atong sabot ha. Ha? Nga naman, Diana ba kuspinti? Kahibaw ko. Ha? Anong naibaw mo ka? Nahibaw ko kay ang ibang batasan dili gud mo sintiyat. Pero sorry kaayo nga i-postpone na lang nato ang atong pinakita. Kay ang akong kuya hubog kaayo. Huh? Mag-wild man siya kung mulakaw ko. Sige, ano lang lakaw.
Ano na ko? Sa sunod di kayo lang na magkita. Salamat nga nagkasabot ka. Salamat kid kaayo ha. Puutan kid kaayo ka. Yay! Yay! Daggan akong sinsiyo para sa alkansiya. Ha. Aw karon nga, ako naman kang gihatagan og 500 nga sinsiyo. Sige na. Hatagin ko sa numero sa tag-iya sa panyong puti. Oh, okay, okay. Niao. Oh, nganong may talikod man ka? Naaman sa kong sinina sa buko-buko isuwat ni mama iyang numero. Unsa? Uy, mao ba? Ay, kung nahibawaan pa na ako nindaan. Di unta ko makagasto 500. Unsa? Bebe, talikod na. Talikod. Niya Kita ka diha? Oo, niya ato'y numero. Akadiyot kaya akong kopyahon. Tuan na. Di papasa na ni Mimi ang akong laing numero nga akong gisuwat sa iyang buko-buko. Wa na kami ko. Shot kas kabo. Oh, hala. Tuan na. Nagkuha na siyang cellphone. Klaro kaayo nga manawag na nako. Karon kang tawhana ka. Hambog kiro kang dako. Tuwa na. May kitaw ka na siya. Oh, ala. Ako gigitawagan sa tunto ay. Hello? Kinsa ni? Kinsa man eh? Ikaw, kinsa man ka? Ako si Miko. Ang nakapalit si mong panyong puti. Mao pa? Ikaw di ay? Hoy! Iuli na nako ang panyo, ha? Iuli na inigpauli nako diha sa Cebu. Kalma lang. Kaisog ba ni mo? Amerika karon. Diha pa ko sa Manila. May negosyo pa kong giatiman. Kung mabalik ko diha sa Cebu, manawag ko nimo aron ikauli mo nako ang akong panyo. Importante gid kayo alang nimo ang imong panyong puti. Oh, importante kaayo na nako. Busa, kinahanglang iuli ni mo nako. Okay. Magpaabot ko siyang pagbalik din sa Cebu. Okay, paabutan nga akong pagtawag. Bye. Kano sa man ka mo tawag? Hello? Hello? Wala siya matubag. Day! Day, kinsa magyug ka? Oh. Ay naman to. Huwag mo sabdin niya ang bata. Ay naman to. Skang marhua bata. Misibat na. Nahadlok na bawian ako sa 500. Ma! Mama! Oh, usa na? Ma! Usa na ba, ha? Nakakwarta ka? Tanawa! Uy! Tanawa lang! Daghan ko na sinsiyo. Naatikan gini mo maayo katong Miko, ha? Oh, naatikan gyud. Kay ingon mang ka nga di na ko ihatag ang numero ni ate nga usakon, dili mo hatag og kwarta katong Miko. Kana ba? Mosunod yun ka sa kong tananggiya. Pero, ay lagsaba ni ate ni mo, ha? Nye. Oh. Nganong nakurat man mong duha diha, ha? Mimi? Unsa man nagdagang Oy, ako na. Ayok tapuni ang bata dito. Pakitkit ka? Uy, di ko, uy. Nganong nanood mo ganina sa bangko, Mimi? Kuan, ate, bitaw ate ka nang nagpasinsiyo siya. Og maunang naa sa lamesa. Mauna ang iyang gipasinsiyoan? Sa ato pa. Ha? Nanigbas ka? Uy, wala manigbas ang bata, uy. Nanginabuhi lang na. Hilom lagi, tito, hilom. Ayaw nagtutluig ka po ang nas Mimi. Kinahanglan nga malahi siya nato. Saan man niya pagkalahi nato? Nga runner masab nato siya sa pangilad. Basta. Dili ko gusto nga mangwarta sig iya. Tugan Mimi ha, tugan sa tinuod. Kuan,
Hinatag bitaw na tong lalaki, ate. Kay imo siyang gipangayuan, mao ba? Kuan, ingon man si Tito. Ah. Nga pabayran ako 500 ang numero nga imong gisuwat sa kong buko-buko. Kuan. Komedya raman tong ako, ana. Sige na, Mimi! Suot sa imong higdaanan. Sige na! Oh, ate! Ana. Hatagi lang gunag chance sa imong manghod nga mangwartag. Hilom! Ah, Hilom, ha? Naglagot ra ba ko? Ayaw lagi nagtudloy sa pagpangwarta si Mimi kay bata pa kaayo na. pero mao man ay atong pangita. Dili lagi siya mahimong mo kupot og kwarta nga pinaspasan! Kasabot ka! Ha? Kasabot ka? Ha? Unsa man? Pakit-kit ka! Pakit-kit ka! Ha? Kasabot na, kasabot. Mimi! Dali, dali! Mimi! Ate, wala ka man sa kuna ko, ate? Sa sunod nga mangwarta pa ka pinaagi sa pagpangilad, masuko na gyud ko nimo. Dili na cute, ate. Dili na cute. Sige. Ihog na sa imo alkansiya ng dani mong kwarta. Pero katapusan na lang na, ha? Suko-suko pa. Ipahog na dahil gihapon. Oh, ate. Basta, ate, promise. Last na lang cute ni. Sige. Barugi ko na imong gisulti, ha? Nga last na gyud na nga mugunit ka og kwarta nga gikan sa pangilad. Oh, lagi, ate. Promise. Og ikaw, Tito. Ayaw piyong-piyong ang mata nimo. Dako kag sa karon ako, ha? Ayaw na kining usba, ha? Nga tudloan nimo og panglingla og tao si Mimi. Ay, dili na lagi. Si Mama. Hello, Ma. Unsay problema diya sa imong tent? Ay, may nagpatagna na ako karon dire. Nagkinahanglan ko sa inyong pag-alalay ni Tito. Kinahanglang maninda kag buwak, ana. Oh, Ma. Bye. Tito, dali na. Kikinahanglan tang Mama. Excited ako sa pag-abot adtong. Oh. Uy. Tampuangan ako eh. Wa man ko makapangutan na siya nga. Bailren! Niya ka sa bahay? Bailren! Bay! Niya ka bay? Mayo kay! Niya ka? Oh! Ha! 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 Naunsa mga kami ko. Mga nakakita gabat. Naunsa ka, oy. Katong niya man tawag ka, Estela! Oh, palibason ko, no? Oh. Palibason na mo! Unsa mo to? Unsa mo to? Oh, Hoy. Oy, ikaw ang ginina, baby ko! Ikay nagpasuri ni Estela ba, Alden? Oo! Kuan, luim sa ko, anak siya sa gawas. Di na kita nga maluhin ako, Miko. Nalibog na ba yan yung utok na ko tungod ni mo? Oh. Gisaaran ko ni mo kasal, pero Estela. ay naman ng kasal. Napanos na. Estela. Nag-anam. Estela, uy! Duka man kay kuday, uy! Mahimbag, mabalik lang ka din ni Ugma! Ugma naman ron. Um, Di lagi na ikaw mutan ako, Miko. Ako kuan kining... Miko. Belden, Miko, di na kay lagi makaon diha nga ikaw naluto? mutan ako. oo! Na. Andam na inyong basyo ni Stila. Andam na. Dali na, Miko. Mga na ta. Oo. Promise. Eh, mga mo. Di na lagi ko mangaway ni mo. Promise. Sige, pangaon mo diha kay magpatagna ko, ha? Oh, magpatagna ka? Oh. Magpatagna lang sab ko! Aso, patag na. Dali na, Alden, magpatagna ko! Oy, asa mo! Kuya ko ninyo kayo magpatag na asad ko. Diyan ako'y suki, si Madam Rosario. Oh! Ha? Madam Rosario? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!